Nahimong atraksyon karon ang halapad nga mural painting sulod sa Bulaong Terminal sa General Santos City. Gipaint kini sa pipila ka estudyante sa syudad nga buot ipakita ang abundang yamang dagat sa Gensan. Atong silipon sa report ni Tony Humamil. From this to this. Nahimong instant attraction karon sa General Santos City kining makahingangang obra sa grupo sa mga estudyante sa syudad. Makita dinhi ang mga yamang dagat sa Gensan sama sa isda, healthy corals o guban pa. Gilaraw sa grupo nga pinaagi sa mural painting, inigtungtong pa lang sa mga turista o mga bisita sa terminal. Makita na nila kung unsa ang anaa sa syudad sama sa tuna, kung asa na ilasab ang syudad isip tuna capital of the Philippines. Dahil kayo ang balaong, so like ang gusto nilang kay karang colorful siya, but also like Gensan Gensan inspired, so mostly tuna, mga colorful na corals, like it represents Gensan. Gani ang mga pasahero wa gyud gipalampas nga magkuha og hulagway sa picture perfect nga lugar. Sumala sa grupo kapin duha ka semana una na human atong June 21 ang proyekto nga gipunduhan sa lokal nga kagamhanan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.